Di man ko mangawat og kamunggay nya kay akong kamunggay tinanom dito pa man tubo. Mo nangawat sa kusilingan. Di kita na tanaw sa kong vlog. Mga silingan diri di na tanaw. Whoops. Ay sabak mga kapobre kay ngawat ko kamunggay diri. Kamunggay. So nakakuha kita kamunggay mga kapobre. Mo ni kamunggay. Muli na ta kay di man ko mangawat og kamunggay nya kay akong kamunggay tinanom dito pa man tubo. Mo nangawat sa kusilingan. Di kita na tanaw sa kong vlog. Mga silingan diri di na tanaw. Di na tanaw nga ngawat kamunggay lahat. Ako noodles dito mga kapobre, duha ka buok niya. Lami kay butang kamunggay niya, kami kamunggay. Kuha sa ta. Diba? Oh. Libre. Libre ang panihapon. Kumaon na ni. Oh. Kuson din nato gabot. Sa gulang tug noodles daog. May pagkakilom-kilom ni mga kapobre. Nang gangis na. Oh. So naabot na ko rin sa among payag mga kapobre. So mani kamunggay oh. Oh. Kung noodles dire. Ya dire. Sama to. Yara. Oh. Asa lang kay duha man ni ka buok. Asa naman to? Ah, dera. Oh. Duha ka buok ang usa ugma na pud na sa ugma na po na kay budget ba kamunggayan lang nato para higop tag init ng sabaw. Hindi na ko tas mga kapobre akong kuhan kay nanay ko tayo magluto pa ko. Nanay kayo dito haling ni Mrs. Ganiha kaya nagluto siya daan sudaan na problema natay kuhan natay noodles sa gula na to og kamunggay. So kamunlay bahala din sa ako ang vlog diha nga puro gina pinobre nya ako sad pobre sad ta so ang taman mao man gini gibadlis kapalaran nato so din na taman balag pobre basta may lawas. Bye bye, God bless.